Hi guys, madung adlaw na tang tanan. So karong adlaw dahay adlaw Miyerkules. Nagbata diha naka. Kami nagsanina lakhilak pud ni ganina kay pili man. Kaning sanina ani guys, ikahaliana pa ni. Pink tatan, panty ready pink. Hi anila. Hi guys, dan naghuwap man mis oras na may dasi at yali gabing lansunis. Karon siya. Mana dyan pamahawag suwa spam. Anong pam? Tayo, spam. Bita. Kailangan na. Gikas laing nasud. Pam? Spam lagi. Spam. Oh, hi. Nagkala ka na? Nagkala ka na eh? Dapat kuhan guys, okra og taong. Pinalit gapon na rin sa mong silingan kaya dari mananuri, luoy mong pud. Palit na raman. 15 itong batong, 15 po itong okra. Ilapod upaw. Kung ano may okra, taong naman pinabilin. Palit na raman po nila. Paningat ko inutbong na eh. Panungot, talaga din eh. Yung mga lagi ning katong sikob. Lakaw drive nga. Kaliksi niya, hindi ko Barbie. Para si Puna, lahat po para sa likod. Ako ang magtatay sa. Wag pa, uy, sa pa. Nako'y klase po yung tatay sa. Idengan na ka naman kay matumis imong mamas disipyo kay magkuhan may BTR. Kanyang gato ay? Bayog-yog. Buhi pagkuhan ay oh. Sanina sa pag-reunion na yun sa may batasan. Ha? Itong mga memories is sa baklaman. Wak, kadis abak ka itong ngarat eh. Nani, nagpis lang mo masalyan na. Kamitos. Tire. Damitos limuil na yun oh. Ate Esther. Ate Julie. Wak, bitaw ka mo rin sa kanito be. May blara din na gabi yung lolang liksi din. Kwinta-kwinta pa. Hindi pa lang ipahibaw. Kwinta-kwinta pa sugod sa unang mga natabang kuno, gatas o diaper. Bisag piso pagpanganak ng liksi, wa ba di kahatag, wa pagdin ni adtos pagpanganak na datos hospital, wa. Ahong pagpaningkamot tong pagburos ng liksi sa una, dato ko ilang insimita may datong nagkakubutang kababot ang insimita. Dato ko ni dalang hindi man uban-uban na ho. Kwinta-kwintahan ako, obligasyon sa isang anak para sa hang anak. Kwinta-kwintahan noon ko. Ay, kuntaan yan. Sama din. Sa una ko no, kung ko utang kababot ang sa una sila ko na nagpalit og gatas og diaper sa hang anak. Ang maginan wa magaling mo nakapulipid og hatag siya. Pabayad. High blood ka do. Hindi ka naman siya continue ng kasuhin noon. Pwede man na i-continue tayo. Mo lagi to ang giingon. Ija na kung pangkwintahan tanan. Wala ka ma. Pasalamat mo, wa mo na preso. Kaya naglakilak mo dari sa bayang luhod-luhod. Ikutin yung kaso. Wa pagad, ang ginan. Lakaw na. Along. Nawalong nagkitid-kitid lang. Ay pilian. Tao bye, I love you. Uy, bi. Bisapot lagi kay magpili man lagi suot. Lami maguday mong dress og delicious ka. Na, bye. Agi mo kuan. Bis mama. Hi guys, nag-jacket na po ko. Gikan ko naghatag direksyan. Diyan matag permis Ate Alisa. Ibabaw. Kay magtanami daring naras among duta. Kay mato mayon just munisipyo guys, magkuan mag DTR. Isa na. Jacket ko kay arang inita.
Parang inita ra ba, di mo kulit raguan, mo ng jacket nga na pandong. Damit dito na ikaw, wa na mo ko ikaw. Sarok ba sarok? Kanira, jacket ni Nikuan, tatay, ang gugman, kaya gahap, basa pa man, naglabhan. Diyan matumis pa po, kana, may aha na guys, dahil kati ali. Nagdapat migsa ko kay mang dagin, manguan may mga pit pamig pangahoy, kay agato mang gipangahoy sa adlaw, nahulog naman po. Ang motor dari gisilong kay nahikuan. Nay, arang initas agtos babaw, persada. Diyan matamis babaw guys. Kaya diyan makuha pa pukulik si. Kaya alaon na namin mga agtos munisipyo. Butas is sweeping. Adto mi guys ta kamalig ni among uduang gwapo. Aho daing uduan. Grabe ka mo silingan dari tag sa kaadlaw pun mag pa-sounds. Tena guys, katanam na kog isa ka puno nga nara. Naaras among juta. Tapos ati ali dito to. Sarang inita. Napay tulo ka buko ano tanam na po na adtos unahan na pod. Kaduhang tanam. Narari daros kuan. Juta ni tatay ni. Naras jutang tatay. Hoy, sinuok ko. Ano man? Wati. Ano daw juta o tambak? Tambok mo siya. Dara guys, dapat tulo. Dara guys, pang-upat na tanam. Wa na ko nag-vlog o nag-video des kuan kay rabing inita. Ha. Siti ali daris kamalig kamong Uncle Roy. Dada guys. Tanam magipang tanam dari. Tugkati ali didto. Padari. Tapa didto. Kaning kadutaan ni tatay dani kabasakan ug napay magtrabaho dani. Maka bana kog apampuhon patrabaho ni na ha. Pasuhuan. Kaya rumatpuslan ning mga kabasakan daning wa pa ma tamni. Amaning hinay-hinadas ati ali og kuan hinlo laman ning tam nagutanon. Kay sayang kadto na kaning mga kabasakan daning tatay diri ubos guys katatay ni. Tana ubos. Tara magamo didto. Bye. Kanang tatay ni sa una gitam na ni og kuan. Sito gitanong sa una ti ha. Tamnang kuya adjig taong. Ginoo kog silingan ana pod. Pohon guys, amaning kuan na ti ali, pohon maka kaloy as Ginoo maka panatag apam na. Hinlo jud ni kaduta ang tatay pa tamnan jud ni. Pahuway sa. Kay ni hangjo kay naghungak na pod to, luin taon pod. Hubak dag tinanom og sinunga so para patag kahoy. Karizetra na pag nga sari guys kay na silaod da preteng vlog daning ni silingan way pamatasan pud nga kada adlaw man magpa-sounds. Manamig tanom guys, dami daris juta gyapon tatay ni. Kuan, tay daghang halibon guys da. Ha, Ginoo ko gihangat ko. Harang inita na kadyo. Nguha ko dani kay mo ni tambal ingas nanay. Mo pa nag-inom-inom ni nanay. Nguha ko dani guys na daghan halibon ang di na may mga silingan. Na guys, kuman magtanom darpay kahoy. Ija nakadamig bulanghoy kay nga ming nakadyo mis igsuon ni mayor. Tuas ubos sila nangahoy. Nangrahan na sila kay bligja pud nila. Ilang bulanghoyan dari. Juta ning manungpir ni dani sila mo ay nagtanom. Napag ang ijaan dia. Gamay rin taon ng ija kay naghungak ka ni in taon kay kaniging hubak lagi.
Hubak is life. Okay rag ka nang nahi wak leurah da laju apod tungason mo nang hungak jud. Muli na pud mi guys kay agsiliksi. Looy pud tug magbakler ini tara badikazo na. Ang mga kahoy. Mado na naman na kasi mo palit mi dito sa kahoy ni amang nga musiga, mado do sila antong kunot ni amang bitaw. Isa ka gatos ja tagbaw po miginadjop sa abuhan kay di musiga wa na may minigamit og gasol kay kuan. Pahaway sa pod. Danas leksya na sundo na. Unsa may sir sa mga bagay bagat man be? Nakita lang notebook. Insan naman po naman purma mo ng pagkagwak-gwak. Na, di siya ipang karing arin sa isang kuang feeding manini mo. Feeding niya guys. Ay, kuntis din ang makabaling sungag ng mga gamit. Dali. Isa katawil, duha man eh. Kani may paras likod, para sipon. Excuse me sa mga ngaon. Ang tag feeding na eleksit tay. Kang kananay tay. Kang kadana. Tama. Pan, makabuo. Hindi pa ka na din. Liksi, ang bakas rin Liksi. Bakas ay mong dress. Imong magikuha. Kada dyan ay hatang nila. Kada simana na kaduha. Tao na Sa yun. isa house. Kada simana kaduha. Kasi isa ka simana kaduha. Hindi mo rin ka. Palit. Baling sungag, busy sa mga gamit. Ikasa ba? Sana ha. Hindi mo na mauro sila. Ringkot dalis bag Liksi yan. Liksi, madugay ka nagsundo be. Kaya matura ba mis munisipyo? Hindi nakabaglapis. Ganihan. Mawaglapis. Notebook. Diyan ay sidanan o kuang krayon. Sinangak, baling sungag na krayon. Okay, maniog to sa mi guys. Maniog to rita ninyo. Oh, dia mengutan guys, batong, kubasa, mungkus, kamunggay. Nag-utang. Si nanay nag-utang guys. Kaya mamay dito mis ibabaw. Lami ag-utang nanay ah. Kubasa, munggos, og katong batong o kumunggay. Imagine ko ang Liksi. Nagreklamo ros Liksi kay di ko no pabahugan ni magtuman kay mao nay lami nga suwa. Maniud ta ninyo guys da.